Naa pay kataw-anan sa atoang mga higala nga mga dili Katoliko nga naningkamot gid intawon sila og tawag ini nga surambaw ug naningkamot sila og paglubag sa mga nakasulat sa Balaang Kasulatan. Naa pa sila'y pagtudlo nga ang Biblia ra gyud daw mao'y mo interpret sa iyahang gitawag og kaugalingon. Nya pagkahuman, ang Biblia pa daw ang pasultion mahitungod daw sa gitawag og mga pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Kristo. Ambot og asa ka na sa sitas Biblia, no? Nga tawag ining ang Biblia ra pay magka-interpret sa iyang kaugalingon niya, ang Biblia mo igisugo aron pasultion mahitungod sa gitawag og sa pulong sa Dios. So buot ipasabot, before ang 4th century nga wala pa may gitawag og Biblia kay dili pa man compiled ang Old and New Testament ana nga panahon. So buot ipasabot, wala pa magtutudlo mahitungod sa kaluwasan. Ingon ana ba ang ilahang gitawag og prinsipyo? Ingon ana ba ang tama nga prinsipyo? So buot ipasabot, before 4th century, daghan nga laglag, daghan wala maluwas. Kay kana nga panahon wala pa may librong gitawag nga Biblia. Dakong tawag ining diferensya. Atong hinumduman, mga higalag, mga igsuon, nga si Kristo nagtukod sa iyang iglesia, gitagaan niya og tawag ining misyon nga ang tumo og tinguha ni ining mo iglesia mao ang pagtudlo. Bitaw Saint Matthew chapter 28 verse 20, iniingon ng atong Ginoong Kristo og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wala man misulti si Kristo nga og mabasaha silang Biblia sa tanan nga akong gitudlo ninyo. Nya wa pud ingon si Kristo nga Biblia lang inyong tuuhan, nya kung wala sa Biblia, di tinuod. Di ba? So, ang tawag ining mahitabuan na nagbuot-buot ing mga amigo nato nga mga dili Katoliko og pagtudlo og mga butang nga dili mo igitudlo sa atoang Ginoong Kristo, dili mo igilatid mismo sa nakasulat ha. Kay kung ato ang tawag anang sundan ang ilang giingon nga Biblia lang ang maka-interpret sa iyang kaugalingon, wa gyud na sa Biblia. Dili gyud na mabasa sa Biblia. Unya never pud mabasa sa Biblia nga ang Biblia mo'y pasultion. Ang tao mo'y pasultion. Ang tawag ining mga sinugo sa atoang Ginoong Kristo mo ang pasultihon ug patudloon aron ang tao makabaton sa gitawag og kahibalo mahitungod sa Dios. Manang Ephesians chapter 3 verse 10, gibutang sa Dios ang iyang kahibalo, gibutang sa Dios ang iyang kinaadman diha sa iyang iglesia, diha sa nagkalain-laing gitawag og paagi aron ang langit makabalo sa kabubuton og kaalam mismo sa Dios. So, ang mahitabo kung Biblia lang mismo ang tawag aning mo interpret, wa pay Biblia adtong from the first century hangtod sa fourth century, so wa luwas atong panahon na. Nya sa dihang naay tawag kining niabot na ang gitawag og Biblia, Katoliko pag gitawag og nagtudlo, so buot ipasabot ang pinakaunang gigamit diay sa Diyos nga mahitungod sa gitawag Balang Kasulatan ang Simbahang Katoliko. Ano naman mo diya sa gawas? Diba? Ikatulo, daghan mga butang nga nakasulat sa Balang Kasulatan nga di nimo pwede nga Biblia ra pud ang imuhang gitawag basyan, ngano man kay wala nalatid sa Balang Kasulatan nga ang Biblia mo ipatudloon. O, naay gitawag og basis, mamahimo siyang basis, pero nungka nga mo imutudlo nimo. Ngano man kay si Kristo nagpilig mga tao aron motudlo. Wa siya nagsulat og libro aron ato ang tawag anang magdito ta mosandig sa gitawag pagtudlo. Dili. Dili. Manang dili gyud na magbuwag ng tawag ining libro og maestro. Mas mauna dapat ang maestro kontra sa libro. Manang Simbahang Katolika nauna before pa nigawas ang Biblia. Nga naman kay mao man ni ang maestro ang Simbahang Katoliko sa gitawag og Biblia. So pag naay magtuo nga Biblia ang nauna, nya pagkahuman Biblia ang patudloon, Biblia ang mo interpret, wala gani na magtutudlo, ay dili na mo iyan ni Ginoong Kristo kay ang gisulti ni Kristo, tudloi sila. Wa mingon si Kristo nga pabasaha sila. Dakong diferensya.